So, ayaw sa nig istrola. Tanawa sa ning video ha. Bago nimo istrola. Kana bitaw maligaw ka sa landas. Sa landas ba? Kana mga problema ba? Sa laktod nga istorya magsakit jud ang kasing-kasing sa imong ginikanan ana. Sama sa kuha sa unang panahon nga gitambagan ko sa kong amahan nga wa ko mutuo. Naligaw sa landas. Usaron nabawsan ko sa kong anak naligaw po sa landas. Hasta jung luuya. O busa tambagan mo sa inyong ginikanan. Patuo na lang jud in taon mo. Kay aron dili mo maligaw sa landas, padayon mo sa inyong eskwela. Padayon, ayaw mo padala. Ayaw mo padala anang mga barkada nga hilig og paligaw sa landas. Kay moabot ang panahon nga magmahay ra ka. Wa ra bay pagmahay nga maguna. Sagaran jud na maulahi. Maulahi jud na ang pagmahay. Dili jud na kanunay maguna. Mga idol. Ikaw karon nga nisagol ka sa maligaw sa landas. Mahimo samtang dili pataas nga dakong problema. Likayi na lang sila. Ayaw na lang sa bayi, ayaw na lang buhata. Kaya aron wala kay dakong problema. Kaya aron dili ka magmahay pag abot sa panahon. Ug unsay tambag sa imong ginikanan, tumana. Way ginikanan nga mutambag og dinautan. Tagsara na, buangon nga ginikanan na og mutambag masag dinautan. Ang tambag sa ginikanan para na sa imuhang kaayuhan. Nga aron dili ka maligaw sa landas. Sama sa kuwang kapanahunan. Triyahan ta mo. Sama sa kuwang kapanahunan nga gitambagan ko sa akong amahan. O ginikanan, sa akong ginikanan. Wa ko mutuo. Kaya kini laging batanon pa ta nga atong hunahuna layaw pa. Pero moabot jud ang panahon bisa pag batanon na ta nga layaw pa. Nga magmahay ra jud ita. Labi nag makatilaw ka sa akong nagian. Napirtijong paita. Labi nag masulod. Pirtijong laaya. Asa ka mo adto di jud ka kalakaw og layo. Di ka kasuri-suri. Kay andir ka nila sa ilaha. Kontrol ang imong lihok. Mo nang ikaw nga kung ni-action og kaligaw sa landas o naligaw sa landas, ayaw paabda sa dako nga problema. Aron dili ka magmahay. Kay way pagmahay nga maulahi, sagaran yun na. Away pagmahay nga maguna, sagaran yun na ulahi. Kay aron ang imong ginikanan dili maghilak magsudong sa imo. Kay ang ginikanan dili jud na mosugot nga maligaw ka sa landas. Diba ayos? Suriyahan ta mo mga idol sa kapanahunan ako sa una. Kung masilingan lang ta mga kita mo sa kuha, makapangsus jud mo. Tama jud ay gingon nila idol. Nga walay pagmahay nga maguna. Pirmi jud ulahi. Labi na to akong lula. Uyo, makikita mo tambag mga idol. Dili ka maligaw sa landas. Dili ka makakitag trouble, dili ka mangawat, dili ka makapatay. Mo nay mga naligaw sa landas. Dili magamit sa druga nga ginadili sa balawod. Kay aron dili ka maabot sa dakong problema. Kaya ang ginikanan nimo diha maghilak magsudong magunahuna sa imuha. Sama ra pud sa kuha.
mga idol. Nga usa ka bata aron ako na nalayo kay naligaw sa landas nga wa magpatuo. Nga gitambagan sa iyahang apuhan. Asara ron. Tuwa ron nagantos sa Bureau of the Pikul prison. Wa man mo tuo sa tambag sa istorya. Mun ang sakit kay hunaon idol. Nang iyang nagian, maupoy akong nagian. Wa man pud mo tuo sa tambag. Kaya nito lang ko sa tambag idol. Dili ko moabot anak. Mo nang dili jud ta paligaw sa landas idol. Salamat.